Giundang na sa Zamboanga City Water District ang water rationing sa mga low-lying area sa syudad. Kinidihang na sinati na ang mga pag-ulan. Apan, nanawagan ang ZCWD ngadto sa mga water consumer nga likayan ang mga illegal water connection nga kalapasan sa Water Crisis Act. Ani ang report. Miundang na sa pagrasyon og tubig ang Zamboanga City Water District sa pipila ka mga barangay sa syudad. Kini bisan wala pa gideklara ang official nga paglift sa state of calamity nga epekto sa El Nino nga gipatuman niadtong Marso. Kahinumduman nga miabot sa 51 ka barangay sa Zamboanga City ang gipaubos sa water rationing sukad niadtong panahona. Sumala sa ZZWD, nagpabiling normal ang water level status sa Pasunangka watershed nga 74.20 meters. Gumikan sa sunod-sunod nga pag-ulan sa syudad, hinungdan nga giundang na ang water rationing. So far, good news na siya kay from time to time na naman tayo ulan and hopefully at the end of this month ulit na ang state of calamity. Apan matod sa ZZWD, kini alang lang sa mga normal area o mga low-lying areas. Busa padayon ang water rationing sa mga elevated area nga dili maabtan og supply sa tubig sama sa barangay Malagutay. Wala tayo rationing sa mga normal areas pero katong alang tayo rationing katong mga high elevated. Sa una pa na Samtang nanawagan ang ZZWD ngadto sa mga water consumer nga hugot nga ginabawal ang illegal water connection, lakip ang paggamit og illegal nga booster pumps nga kalapasan gayud sa National Water Crisis Act. criminal in nature once na you are proven guilty sa kuan na nag-violate ka sa Water Crisis Act, na siya penalty of imprisonment. Tapos na siya penalty of civil liability. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.